RMN Production Center. Mudalit kaninyo nining sugilanon. Hilom na anak. Ili. Tulog wala di imong nanay. Laylay sa ka mapinanggaong inahan. Kadtot yenda bakal papay ili tulog anay. Bisag unsay mahita po, dili kabiyaan ni nanay, anak. Kipasakitan ko ni mo, Mila. Mauni angay ni mo. Dugo. Dugo. Anak ko, dili ka biyaan ni nanay. Laylay. Nabati ko sa ang Laylay. Haid ka magikan. Ayaw. Ayaw! Ah! Ang laylay ni Mila. Ang laylay sa sakinahan, makapahinanok sa iyang anak. Apan kung may bawati kang laylay sa tungang gabi, mahinanok ka kaha. Ang laylay ni Mila, tagsulat Marites Parba Albores, Direktor June Caraca Pujanes, Spener Joel Bense, Recording Editor Randy Tayad, Soundman Aldwin Nakurda, dalit sa RMN Drama. O karon sa sumpay ni bagotang sugilanon, ang laylay ni Mila. Iputos kini sa bata. Ugma, mga tuon. Muatuon niya ako sa merkado. Palitan ko og kanang sando og sinina nga puha ang bata. Mao ka na ang sumpa. Ang mga bintana, nangalambanay. Nasuko siya. Kinsa? Si Mila. Nasuko si Mila nga posibleng dili na siya makapaduol pa sa inyong anak. Kinsa? Isira na akong bintana. Ang hangin lang nga hinungdan nga nasira ang mga bintana, nay. Kusog nga hangin lang ang makabuhat sa ingon, Felipe. Apan wa kita'y nabati, bisan gamay nga huros ni inigikan sa gawas. Nasira na nako ang bintana din sa among lawak. Ako na sa isira ang sa sala. Diya sa munay.
Usa na ba yung oras, ha? Nga nung murag misukod naman og ngit-ngit. Alas 4 pa man sa hapon, na pa nga nung ngit-ngit naman. Kauwan nun tingali. Paugami kahit ugoros ang hangin kaganina. Isira lang akong bintana sa sala. Oh. Siya ka na. Iyang bayhon ka lang ako nakita nga nagdakilid. Naas siya sa ubos ng bahay. Mila? Mila? Mila! Felipe? Kisa na? Nay, si Mila. Nakita na ko si Mila, Nay. Naas siya sa silong. Kanaugo na ako. Felipe, ayaw. Felipe! Felipe! Dili na ka na si Mila. Dili na ka na ang imong asawa. Dili na mahimong mubalik pa ang patay tipon ka na itong mga buhi, anak. Dili na ka na ang imong asawa. Oh, huwag yun siya mo patuon ako. May padayon yun siya sa pagkanaog. Felipe! Mila! Niya si Mila. Ibalik ang akong asawa. Mila! Oh. Wala siya sa iyang ibarugan kanina. Oh. Tora, naglakaw siya. May paingon na siya sa gawas sa kural. Mila! Asawa ko! Pabuta ko! Mahal! Felipe! Mila! Asa ka paingon? Mila! Ayaw paglakaw! Mila, anak ko! Kapaspas niyang milakaw. Ikunong sa may gisundan siya, wala ko makita. Nagpangyaw-yaw siya sa pangani Mila. Felipe! Asa ka paingon? Ayaw paglakaw! Felipe! Oh, may padayon siya paingon sa kasagingan. Mila, asawa ko! Oh, yunong na siya. Nara siya. Mila! Oh, Mila! Iya ka! Mibalik ka! Kimingaw na kay kunin mo, mahal ko. Ayaw na bigbiya ipag-usap. Mila! Dili! Kasi may biran ako. Buhi ko! Gaksol ko ang akong asawa! Felipe, pagmata! Felipe! Nay? Nay, ni si Mila, Nay! Felipe! Iya nga akong asawa, Nay! Felipe, dili si Mila ka ng imong gigakos. Punuan na ka na sa saging. Oh. Punuan sa sakin. Anak, dali na. Mamalik na kita sud sa bahay. Dali, katingalig, matunugan kining bata nga akong gibit-bit sa pagsunod ko nimo dinhi. Dali na. Ibang usag, gipanglimutan ko na eh. Gawa na siya. Patay na siya. Ingon og sa buhi kay siya sa akong tanaw na eh. Nahadlok na ko ni mga panghitabo karon. Tingalig gisakyan sa panuway ang iyang kalag. Nay, imposible ka na. Buotan si Mila, Nay. Kung may mas nasuhito man niya, ikaw ka na, Nay, ngayang inahandi. Nasayod kong buutan si Mila. Apa ni mga panghitabo karon. Nahadlok ko may kamatuuran ang akong gipanulti karon, Dili, Philip. Nay. Dili. Way gibuhat na daotan si Mila. Kung may balik man siya o may pakita nato, kana tungod kay wa siya mahilo na. O gusto mi niyang ikauban sa among anak, Nay. Ugma, muadto ko sa simbahan. Makikita ko og pare. Sa? Dili ko mosugot. Felipe, Kung imo ka ng buhato, Nay, dili na niya mo mabati ang presensya sa kong asawa, Nay.
Tingalig mawa na niya siya sa dayon. Ayaw taon, maluwi ka. Bisa na blang niining bahina, mabati ko nga niya pagyapon siya, nay. Ikauban na mo di inday. Samtang, wa pa si gibuhat ka dautan nato. Pasagdan nato siya nga magpadul nato, nay. Unsa? Huwag ka pa mahadlok alang sa inyong anak. Ha, Felipe? Wa, kaya nasayod ko nga dili siya makahimo sa pagpasakit sa among anak. Pusan na usab nang akong hunahon, nay. Dili ko na pasininaan og pahabulan og puha nga palapton si Felipa, nay. Oh, unsa? Kinuha ko, Felipe. Tingali ba, basin pa. Kung tinuod man nga kalag ni Mila ang kanulay nga mupabati nato, basin pa, nay. Musulti siya kung kinsa ang nagpasipa niya. Felipe. Senyora. Oh. Tanaw mo ka. Ganon tutok-tutok mga nako. Nanaway ka? Ha? Ay, wala man yung rito ay. Lagi. I'm tired. Muna na ko. Oh. Adel. Adel, huwat ako. Adel! Shit! Dali, apo. Kita na ang magdungan sa pagsaka sa taas. Tay, saragwat. Hala ka diya. Dili ba gibudala na ba ni senyora ang... Ay, sa ulo ba ang senyorita? Nga nung napahak mo itong iyahag kilay? O ingo matitong iyang papangig? Nakakita ka, Aduteng? Kita, God. Nga ko taong dili. May tahi ang iyang kilay. Wala di si kilay. O niya, may tahi usab, lakip ang iyang apapangig. Sing, nga man to? Ay, nanggutana magari ko, di ba? Ako naman yung may balihon paggutana. Baala ka di ay. Basig manawag na sabto na ko ron. Diya ka na. Ano man to, senyorito? Aguroy. Mara magmakuhaan ang iyang kagwapo tungod adto. Usabayas magapagwapo o makapagwapa ng kilay. Nya, na. Pikas nam lang iyang kilay. Ay, na. Nya, may dako pagtahi ang pikas. Bangag sa ilong. Uy. Lambang pulta sa kinan. Dili ba nga gisira naman to na ako ganina? Bahala na ka niya, uy. Musuod ako. Ay. Ganong gipanguha mo ang mga gamit? Asa ka? Dagan og lawa kining inyong mansyon. At ko mo stay sa usa ka bakanting kwarto. Anugon kung dili ma-occupy, di ba? Karon na lang? Ah, yes. Karon na lang. I just realized nga dili day angay nga magtipon tag usa lang kalawak. Kay dili pa man day tuod ta kasado. So, while staying here, og dili pa ta kasal, adto ko sa pikas lawak. Oh, Adel. Adel, ibalik mo mga gamit sa aparador. Adel! Oh. Damn it!
Okay, diha. Ipahiluna na diha. Ay, napahiluna naman ako, ma'am. Are you sure? Di na ba ko ganahan og bisan gamay lang nga mulapaw sa mga pinilo? Gusto ko nga well-arranged and organized. Ay, maayo ko man kaayo ng pagka-arrange, ma'am, o pagka-organize. Tanawar gud ba ma? Humana! Okay, gawas na. Ay, salamat itawan. Ari na ko, ah. This is more like it. Mas ganahan ko nga ako rang ustad dinhi sa maong lawak. Mas makaliw-kliho ko og libre. Og dili makamata og kalit tungod sa way hinungdan nga damgo ni Stanley. Og labaw sa tanan. Shucks. I don't know. But I think na-discouraged na ko sa iyang dagway karon. Pero dili na ko makahimo sa pagbiya. Not now. Not especially nga wa pa mi makasala. O wa pa ko'y nakuha gikan niya. Oh. Kay galaan dapitong kamunamo sa pagpaminaw sa uban pang masumpay ning pag-utang sugilanon. Ang laylay ni Mila. Tagsuwat Marites Parba Albores, ubos sa direksyon ni John Caraca Pujanes, Spener Jewel Bense. Recording editor Randy Tayad, soundman Aldwin Nacurda. Dalit sa RMN Drama. Tulaga